Ang RMN Production Center budalit kaninyo ning sugilanon nga gipahaom sa panahon karon. Sugilanon nga naguluhan, nagdugong-dugong kasing-kasing. Susiya, balita sa bimong ha? Opa! Ganong imo magipalakaw si baby? Ngong pa man to magkakaon! Ang hirap itong mabalik ayon. Mag-answer na sila sa Lumi. Gano! Baby! Nalungkot! Dili! Dili! Baby! Tabagi may mga padaw ka mo kining maong pagsuhay. Mercy. Dawato na lang nato nga wala si baby. Ayaw kalimot na may lahat ka pang anak. Naapa si Lynn. Pero ma, sakit kayo. Sakit kayo nga. Mercy, gusto na. Nagsik pa kayo si baby nga sabok-sabok sa akong pagbanlaba. Si Dulpog yun ang mabasol ini ma. Nganong iyang gitugtan si baby nga ulakaw. Mercy, gusto na. Tutugyan lang nato sa Ginoo ang tanan. O sa itugyan! Atong anak ang namatay tungkol sa imong pagpabaya! Oo, Mercy, gusto na. Ayaw nagmasula imong bana. Mercy, at tanang paghitabo din yung kalibutan. Pulo sa doon may rason. Dili ko madawat kumawa ang atong anak. Dili ko madawat na po. Mercy. Mercy. Kumusta naman mo sa inyo? Wa pagyapoy maayong buot si mama kang papa. Balik si papa man ang iyang kibasol sa kamatayon sa kong manghod. Aw? Nung nana magina. Sakit na din kong bawag tangan tagmahal sa kinabuhi. Pagkamatay bitaw ni mama, murag, nihuglo na ko ang langit. Ingin-ini day kasakit kung mamatyan tano. Uy, kabutangan. Bakit? Ay, Lilin! Muna ipangambog mo na ako. Ngayon mong uyab nga taga-syudad. Emil, ubok ka. Bay, kalma lang bay. Sige, kalma! Bugiro ka! Kinsa masay ganang musugutin mo nga palahubog man ka. Mauna. Pauli na sa inyo, Emil. Ilas mong muinga nagubula-hubog na! Bay, makita mong goodbye. Kung manguyab kag babae, ayaw ka nang hubog ka. Aron, sugton ka. Bugiro mo tao! Ay! Emil! Ayaw ko sa si Joe! Nagkukang di kong sukol mo! Ay! Ayaw! Isuli ka! Ayaw! Gusto na! Emil! Amy? Oh, Nanis inyo, no? Ha? ayaw! Ayaw! Lilan! Oh!
Tama mo! Tabang! Lenlen! Mercy! Mercy, gusto na. Ipagkahita mo, Kasunod mo sa mga pagkita mo! Anong gusto nun man kasi mong Mercy, itugyan na to sa Diyos ang tanan. Sa Diyos! Mao ba niya ang gusto mo itabo sa Diyos? Pasakitan ta, Adolfo! Gamanan mo kasi nakita yun niya nagpangutan patas kamatayon sa usala to kanak ko niya karon. Nasagik ko na to si Linlin. Unsa siyang matanga sa pagka-Diyos! Pagsuway lagi ng tanan, Mercy. Buhutan na itong mga anak. Tumahan na sila sa langit karon. Nawala ko mga anak ang namatay! Nganong dili naman lang ikaw, Dolfo! Mercy! Mercy, gusto na! Misang mag-unsa ka pa! Wanang duwali mo ka, anak! Sige! Ikaw nga naa sa langit! Gusto mo yung kakapadugon pa ang among kasing-kasing! Sige! Patya ko! Patya ming tanda! Mercy! Mercy, sir! Gusto na, Mercy! Oh, Mercy? Kung sa'yo, buti pasabot ini mga bag. Mupalayo ako nimo. Dili na nako maantos ang makig-uban nimo, Dolfo. Puros ka sakit na lang ang ako naanis akong pagpakig-uban nimo. Piyaan ko nimo. Ayaw kalimot na imo kong bana. May gipanumpaan ta sa altar sa Kaminyoon nga mag-inunungay tang duha. Dili na nako maantos ang tanan. Matagay kayo ni makita na ka. Mahinumdum ko sa duha nato ka mga anak. Makamatay ang kamigaw nga akong gibati para nila. Uwa ka ba mahibaw, ana, ha? Matagtanaw ko sa tanang suok ining bayas sila ang ako makita. Ilang mga katawa ang ako mabati. Pero karon, wala na sila. Wala na sila. Huwag dili na ko makapaabot nga doon na palang trahedya nga mo abot sa itong kinabuhi. Ayaw ka suko sa Ginoo, Mercy. Pagsuway lang kinitanan. Pagsuway? Pagsuway? Sa kuto ang pagsuway nga ihatag sa Ginoo ka na to, Dolfo? Mercy, Napaabot pa siya ka mong hila ko og dugo? Una siya mohunong sa iyang pagsakit na ko? ikaw ra ba dahil gisakitan? Hangtod ko gisakitan sa Mercy. Pero siya lang ang makahupay sa kasakit akong gibati karon. Kaya gisurrender ko na kaniya ang tanang kong kasakit. Bungol siya nga Diyos. O bahala ka na sa imong kinabuhi din eh. Mercy! Mercy, ikong biyay! Mercy! Ay, kataas ba sa imong hilanat? Ma, pasagbilang ko, ma. Nakilong ko tambal.
Ay, huro ko sa Ginoo niya akong sakit, ma. Dolfo, masin baya ko na sobrahan ka na sa pagtugyan sa Diyos sa tanan. Ang Diyos ang tagyas ng kinabuhi, ma. Siya lang nahibaw kung sa akong taniya. Sinang Mercy mo ng nas tindahan? May tindahan na di siya? Nang Mercy, kumusta? Ay, Jo, ikaw na? O Nang, kumusta naman ka? Nanarbaho aron malingaw. Nang, nasakit ba ya si Nudolfo? Aw. Siya nagsulod ko haon siyang Ginoo. Hangtod ba karon Nang? Gibasol pa nimo ang Ginoo sa nahitabo sa imong kinabuhi. Isa pa man di akong basulon, Jo. Nang, nahibaw ba ka sa sugilanon ni Job sa Biblia? Ah. Nahibaw ko nga kauban ka sa pag-ampo ni Nudolfo sa unang panahon Nang. Pero, mibuhi ka lang sa imong pag-ampo. Samtang si Nudolfo, wa. Sama kang Job. Wa siya mubuhi sa iyang pagsalig o pagtuo sa Diyos. O giuli sa Diyos ang tanan kang Job. Nahibaw ko nga mahal gihapon nimo ang imong pananang. Balik ka siya. Kamong duha ang magtambayayong sa pag-atubang sa kalisdanan. Pag kumakaamgo, nagkong sa'yo pa nga akong pagbasa sa Diyos sa tanan. Pero, papasaylo pa ka ako niya. Diyos. Maulang ka na ang ipaabot sa Ginoo Nang. Nga mubalik ka niya. Ug mangayo kag pasaylo. Ug magbasol sa tanan mong mga saha. Ma, ikaw na? Oh. Mercy, ikaw na? Pasaylo ako. Pasaylo ako. Mercy, wa ka pa mga ipasaylo. Daan ko na ikaw gipasaylo. Karoon pa ko makaamgo kung unsa ka kabuutan, Dolfo. Tabangi ko nga mapasaylo ko sa Ginoo sa tanan nga kusa. Ikaw mismo makiksulti niya, Mercy. Ikaw mismo ang mga ipasaylo sa Diyos. Hoy, Lolita! Buyet! Uy, ayaw mo pagduwa niya sa gawas! Maligsan mo! Layor to sa kalsada, Mercy. Dili na mo sang atong mga anak. Ah? Ay, naniguro lang. Ito na to sa Diyos ang tanan. Ug magpasalamat kita sa Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay sa krus aron pagtubo sa atong mga sala. Salamat sa imong pagpahinumdum kanunay. Wow! Ano ko na sa inyong tindahan ng Mercy? Mao na kini ang blessing sa Ginoo kanamo, Jo. Gibalik niya kanako ang tanan nga nawa nako.
misteryoso ang mga pamaagi sa kinuunang. Ang importante, nga dili kita mabuhi sa atong pagtuo kaniya. Bisan taliwa sa tanang kasakit. Bisan pag magdugo na ang atong kasing-kasing, ang Ginoo ang muhupay ni ini. Dili ba, Dolfo? Ug din manghigala na tapos kinatong sugilanon gagituyo nato sa pagpahawom nining panahon. Kining sugilanon nga nag-uluhan, nagdugong kasing-kasing. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Niya ang mga artista nga may nakatag og kinabuhi ni natong sugilanon. Sa papel ni Mercy, Teresa Tirol, Dulfo, Joel Bense, Linlin, Marites Albores, Joe, Jeffrey Gabudala, Sipa, Generica Vidal, ug sa papel ni Emil, Alduin Nacorda. Sa ngalan sa RMN Production Center, ini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.